Kabagtik no, magubay-ubay na yung kabagtik kay nakabagtik ko, murag makasabon na dito ni mga kabagtik. Mabot na ni mga kauban ako, murag magipanglangi. Wajay ko, tawag, yabo na ginaw, gikulog ba ganun. Nakabagtik ko, dagdag ayaw bagtik. Ang aninikad na hino. Impas ako ni bawo kabagtik. Uy! Wow! Nawang bagtik, kaya lang kayo. Tingog. Kabig sila eh. Kakano na. Kaya na? Balos. Sisi. Ako eh. Makum ka na lagi na. Ngangab. So, what's up mga kabagtik no? Kay dako bang unas karon. Asa lapit? Dagat. Kung ano may kaninikad mga kabagtik kay dako mang lutay mabaw. Kay gisuyop ni Edmond. Dagat. Nang na. Wala man si Edmond na mga kwan grupo karon. Nagsuyop pa nitong dagat kay para munas. Unsa? Dagat. Abante na ako magtik ko ano may kaninikad no. Skeds ko na. Oh. Kaninikad ka magtik. So wala may pagdugan. Unya lang makita niyo yung babay. Wala pa kay babay. Kanya na kay makita ran mo kung unsa kadagko ng mga ninikad. Bro kadaw kung mo. Gagmay. Tik manguna tag inason gagmay lang sa ha. Tara na. Paglangi jud. Naglangi pokarin mo nang gali ko sa tuwa. Isit sana to. Sunod. Ayo lang. Ano dyan? Pwede pakit. Makabagtik no? Balat. Maya nikad kabagtik. Maya mong kontrol binibindan ko bagtik no? Nikad. Kung makabagtik no mo din itawag mo nga aninikad. Biyaraw. Tara. Gamay-gamay pero yayay. Kabagtik, murag bebay na yung kabagtik ko. Umang daw dyan. Umang Japon. Ini, klaro dyan kay umang. Mga bagtik. Mangitap na kabagtik yung kabagtik. Mga kabagtik. Kung saan siya kabagtik mo, siya guma di sa dagat kabagtik. Lay ang guma sa syudad, lay pong guma sa dagat kay muinat. Tanawa, muinat. Barikos daw. Barikos. Tingnan mo yung kabagtik ko. Kabagtik. Oh, maling kabagtik ko. Lamig ini sa buhay kabagtik. Ano sa pagluto ni kabagtik na unyo no. Kusla naman kayo bro. Daliw naman nagpangita kabagtik eh. Nulod namang kabagtik. Kagbay na sa kabagtik pero vitamin sa ni. Maraming vitamin sa ni kabagtik na tanan. Tingnan lang sabaw. So karon mga kabagtik no, pwede po ni kung bago mong anak, pwede po mo magkaon na ni kay padungag mo ni gatas good. Kay kabagtik ano? Kung wala mo gatas, panguha lang mo ri. Kay atong ibulan ng panguha no kay pataod na mo ay ko na to. Buhat sabon na to mga kabagtik ko. Kani mo sabon. Sabaw sa tagbato kay kinason. Tanaw wala jud no. Bato mo sabon mo ron pakalo ko bagtik king. Siguro ka naulian. Ha? Siguro ka naulian. Kablo ka di padod ko patay kaon pas mo tani padulong ron dugay mo kuan taog mo. Mo ni siya mga kabagtik. Oh, kani ba? Ani mo ni siya aninikad. Ana. So karon mga guys is gusto ko dia naganong kuha. Ako naganong kuha. Grabe. Tubigay. Yee! Paitan. Tubigay. Gusto ko kumamag tubig oy. Kaya wala tubig sa balat ng plato. Ikaw tubig, nang tao boy. Ha? Ikaw tubig pero guwapo. Ikaw tubig, nang tao. Nen, nakaboy. So daw kayong hunas mga kabagtik. Nagangkig ng inhas. Partida na pala mo. Ay, ang talking no, mabutang ko ang talking no, balas. Mga is walking ano. Mga kabagtik no, magubay-ubay na yung kabagtik kay nakabagtik ko, murag makasabon na dito ni mga kabagtik. Mabot na ni mga kauban ako, murag magipanglangi. Wajay ko, tawag, yabo na ginaw, gikulog ba ganun. Kuha, tik-tik, may kuha. Wala ka, basta ginaw. Daw kabagtik, murag
Tuwakan mo rin sa'yo kabagtik eh. Gambay naman yung mong kuha eh. Masabaw, mga umipitil mong dagan na. Kabagtik no. Yan ang kabagtik eh. Mga pagsayo mong kabagtik dyan, pero kabagtik ko. So mga kabagtik, kung ano na kinasundayro no? Si kabagtik na dyan, mga kinasunda kami, mga pamigsiyo. Kaya mapayunod. Diyan, tsaka, bye-bye. So mga kabagtik, siya kaila sa mga siyok no. Naroon na siya din nagpuyo sa akuan, sa mga ilalim sa batuhin. Mga kabagtik, mo rin sa'yo kabagtik ko, dra kabagtik. Isa. Ay, agay! Awat mo pudri ah. Hayop ka. Kabagtik, kabagtik. Ano ba? Dito yan, oh, panamutan eh. Bantay yan, team. Sa isa lang ni kabato mga kabagtik mo, ni ko ano mo. Good shit. Boy, tanaw boy! Bro! Ay, laro mo! Boy! Ay! Kabulo! Hindi ko ano yung matunog na. Papa, ito! Lok! Ito, kadako! Kau ba daw, dyan na daw. Pagkita sa export na baka na. Nagaya ba, doy? Kika mga ayo, oy. Wala namang good! Oo! Ingat! Tama kabagtik, tara kabagtik ka. Lamig ka lang kabagtik. Lamig ka lang. Kabagtik ko. Ako doon rin niya kabagtik. Gapi nung ganun sa'yo ka naman yung may. Ang iba no. Wow! Wow! Ako si Tanggol. Balik Tanggol. Ano, kaya? Ano ba kung gusto mo yun? Nakabagtik, dagko kabagtik ko. Timbulan kabagtik. Bantog dagko kabagtik ko. Timbulan mong god. Sabi mo. Agay. Liboy. Balik yung batugar, balik. So kaning ginaabre mong bato mga kabagdik, kinabalik na mo. Di ka madakpan. Bro! Kamu anong dito, kailangan masulod. Gani, like. Yeah. Tek, tara kabagtik ko. Dagko kayo kabagtik. Ang aninikad na himo. Impas ako ni baho kabagtik. Ang among kuha na ni. Minibid kabagtik. Ngayon mo naman ni sayok ni. Sumad na tayo. Hindi siya to yung mga siyok. King. Tapok ito yung. Dogor, paano dito? Wala sa doon. Kizir, kung na ay, ikaw yun eh. Tinjon. Hindi ako eh, ginawa ko din yung mga siyok. Ano tayo yung patrol? Siguro, mami ko yung ginagawa mo yun. Alam mo na yung may? Oo. Siguro lang sa isang mabami ka ng mingaw. Ito yun, makuhunas. Siya nga rin. So, kadaggan pa tayo, maigo yung tuhod. Baby. Pero baka nagkuha pa tayo. Ay. Ano yung mga pulling star? Kota ng kawit ka, Edgar. Pagbuwak kong isail. Tingnan na to mga kabagtik, dagko ko to. Oy, boy. Sa pagkuha nilang dulong. Ay, dako, dili ko doon. Dagko untang unod pero di man matarog abri.
Ay, mag-book ako. Sino? Uy, kayo. Nagatas, oy. Nagatas. Nagatas no. Kumay na supa. Daga na may kuhag siyok mga kabagtik. So mga doon no. Pero mga kabagtik, naabot na me. Init kayo, katol kaya kung ulo. Kagwango. May kapoy mo? Wala man, video lang, video. Tara, isa tao na. Hab. Hab. Doon na mo kuha dito mga kabagtik sa ito. Mga kabagtik, rambutan mga kabagtik. Season na sa rambutan ron. Dara mo ang main reason ano nangadto dito itong kuan itong mga secret island dito mo na magipanguha natarang gamaya kay gihurot na ito sa mga kuan mga kabagtik na itong mga taga Bukid na gihurot ng nikan mo na titi mo ni so mga rambutan mga kabagtik na rambutan sa bukid na pero rambutan sa dagat daraw ni siya Oni siya rambutan, dami ni kay mga kabagtik dagko po ning unod, dabi pagkita tapos sa unod be. Sa unod, kabagtik yelo. Mo na unod niya mga kabagtik. Tambo kayo ang nagkaon. Sa mga kabagtik, kuanta nigtulo kabagtik no kay morning, lahi man ni kabagtik, di man siya to yung bali siya kabagtik, gay kay kuan ni. Tiktosot din yung keyboard ni mo ni. Naroon na siya kabagtik, kuha. Naroon na siya? Oo. So mga kabagtik, kanina kita nyo daghang kayo, pagkuha sa tunok, mo na nabilin. Ito nang gamaya, gaya kong tunok. Napay saging, napay karon, sirahan na po nato ni. Wala pa mo katry ang mangilaw o ganinikad mga kabagtik diri sa mua. Sige na may kilaw. Ano kay kilaw ni ron nawa. Yan ato sa ning dapuan gamay. Dapuan na to gamay kay para manggawas siya. Paggawas niya tus lusuka. Habab. So di ara mga kabagtik, di ara. Maibot na ni siya. Ay sig Mana siya? Yana. Ay gibalik wa na to sulod. Sa mga kabagtik. Sa pa nga ito dayon ma-preparation na tas kaon mga kabagtik. Gusla na. Ha? So mga kabagtik, ito yung nakasinyo nga preparation sa kaon dara mga kabagtik. Dara mo. Amot ani mga kagwa mo. So, mo ni siya mga main reason mga kabagtik no ngadto mi atong kuan secret island mo nagkuha naman ni Nikad mga kabagtik. Biscuit daw nya nagkabawa. Nya bukan po pata. Gusla na kayo mo. Nya na nagusla niya. So yun mga kabagtik din nato nigugayan kay gusla na daw kay sila sa tiradahan na nato ni Gampo. Sige. Waya kang dugayan. Ababa. ikaw yung magdagan. Rumulo. Tayo may. Mayay. Bata pa. Hindi kinito ni ay. Ano? Uy. Wow! Sibog na ko sa akong baton. Wait, boy. Halang eh. Bagtik no? Nawang ka bagtik eh. Nawang bagtik eh. Halang kayo. Bakit tingog? Tabig sila eh. Pagaling ng dugmok siya rin hilak. Mura. Di ara ang siyok.
Diara. Mo ni siyok mga kabagtik. Dairas tuyom pero lami po ni siya. Ito may babad na dya. Alam? Ha? Tanganay na itong silihay. O na. O ha? Ano? Ito yung tiil. Yeah. Ya, di makuha. Bakti ko. Kasi oyster ba oyster. Mayo. Dahil bubod na to na. No. Diara. Diara. Lami pa kayong kaon. Tapos hindot pa kayong biwa. Wah. Bidong kaon na walaw. Laban iso. Tanan bro magwita ako diri. Mura man magdi ka bagtik di ka kaya ni. Suboy, tago. What you gonna do? What you gonna do? Rangoy. Tabang. Mana yung kabagtik ko? Ano yung na siya oh? Karang siyok. Grabe. Andilit. Tamar mo. Natol na. Mayroon daw. Gagistag-gistagan mo. Kad. Pulba. Gi. Mas pamilya to. Intro-intro. Kakanon na. Kaya na. Balos. Balos. Balos sisi. Ako eh. Mungkin ka na lagi na. Ngab. Mukha ka po nga. Good. Ano? Kaya. Busog ka guys. Huwag kayo lakon. Pwede itong dili mo. Huwag yan dyan. Gano'n dyan. Good. Di ako ba? So yun mga kabagtik, kita nyo magyun sana paghabhab mga kabagtik na daraw. Abab yun. Abhab, ito na. Ang isa mga kabagtik, karoon pa naabot. Huwag kaon. Wala na milin. Ano namilin na? Paulay-ulay man. Kamanong gusla na kayo. Basta mga kabagtik, yung nanay ni basta digyan na mo ka ng sakto gurot mga kabagtik na yan. Namatay mga kabatan-una mga kuwami mga. Bagtik kagmay. Mga kabagtik kagmay. Diktiwa sa tuwang mga kuwan daw. Tanawag yun sila. Pati bagal, gikaw na. At ito mga kabagtikan na aras kilid. Tanawa nagipang langluya na kay mga hubog na. Hubog na sa kagutom. Napangisaw. So yan mga kabagtik, don't forget to follow, like, and share sa mga video na permitin mo updated sa mga video mga kabagtik, no? Salamat sa mga solid supporters. Salamat mo mga unggay.
Thank you very much mga supporters. Salamat mga kabagtik. Ayon to mo pagsawa sa mga dagway kay Maura dyan po ni mga dagwaya. May kasaban, dagon saan. Dagon saan, Maura. Bye-bye.